Atong hinumduman nga sa pakigrelasyon sa Ginoo wala siya gipili bisan ang tawo nga magbudi kaniya andam siya mahigugma ug mudawat kaniya. Maayong adlaw kaninyo mga igsuon ko diha ni Kristo. Ako si Reverendo Gabriel M. Lakang-Lakang. Ania na usab kita sa tong inadlaw nga tulumanon ang pamalandong sa pulong sa Dios. Mga igsuon, kumon kaayo sa atoa na kung mupili kita og tawo aron mutimbayayong sa atong buluhaton diha sa pamilya, sa negosyo, sa kompanya o kadiha sa nakalain-laing institusyon sa gobyerno o sa simbahan, mupili gayud kita og tawo nga takus ug angay. Tinuod og kinahanglan kini aron hapsay ug mulambo ang dagan sa atong kinabuhi. Apan diha sa pagsunod kang Kristo ug sa pagpalambo sa atong relasyon diha kaniya, ang tanan kanato iyang gitawag ug gidalit nga mulakat sa iyang dalan ug musunod sa iyang sugo. Karong adlaw, nadungog nato sa tong ebanghelyo ang mga pangalan sa napulog duha ka mga apostoles. Apan naay usa ka pangalan nga makapa-interesado kaayo kanato, mao ang pangalan ni Judas Iscariote, ang magbudhi kang Hesus. Makapangutana siguro kita kung ngano naapil pa man si Judas o kung angayan bagayod siya. Atong hinumduman nga sa pakigrelasyon sa Ginoo wala siya gipili bisan ang tawo nga magbudi kaniya andam siya mahigugma ug mudawat kaniya. Sa ato unta pod nga pakigrelasyon sa atong isig ka tawo, andam pod unta kita mahigugma ug mudawat kanila. Ug sa atong relasyon sa Ginoo, atong mahinumduman nga dili mo pili ang Ginoo sa iyang higugmaon ug dawaton, bisag sa ubang tawo dili kita takos. Busa, salig lang kita sa iyang gugma, sa iyang grasya ug sa grasya nga iyang gihatag sa atong mga paningkamot. Amen.